Latagaw. Hello, Latagaw. Hello mga amigos, so karon manguha mi og unsay nga na dong? Kaskas. Sa English ana. Crab man na, di ba part man sa crab? Ini, pakita. So makaon gyud siya mga amigos. So mao ni siya. Sabaw ba? Oh. So nanguha kami raw kaskas diri sa May Kahuyan Island. Daga di bangag dong? Ha? Daga bangag. Sa Gilawmon. Ha? Sa Gilawmon? Dili. Video. So karon mga amigos. Kubiti argi. Pakita sun. Nandito na. Matay kayo. Idrin kay dito rin ko ina. Ina, nakuha. Ana? Nakuha. Tara. Welcome to Latagaw. For today's video ay nanguha kami ng crabs, sand crabs, or sa Bisaya, kaskas. Habang inaantay namin yung dagat para mag-high tide, nanguha pamig kaskas ang kaning mga bata. Aron ilang isang kasangka. Mao na si Jude. Mao niyang kuha nga kaskas. Ug ang kuha ni Shireen kaskas nga Amerikano. Isi kita tunggu sini. Enggak, ini tolong kuku tidak. Ini gemir lagi. Bantuan.
Oh, saan? Ha? Libot ba? Kataas na. So paglibot na nga sangye yung pamut. Ano dola day? Lingaw. Kayo sila panguha. Kaskas. Grabing kayod ni Jason. Sini tapon mo sini. Unda ingat tahu ni kuku sila tadi. Ini tuh gemira kayak. Agisan ni. Tak. Tabangi. Dibakas di sana. Tabangi. Bang. Tabangi. Sa bawah. Oh. Iya, berada. Sebetulnya kain. Ada yang kelati. Tagda na Ni kinsa? Ati ato kas marawi pre. Kita na TV ana. Ah. Ini mga kuwata na. Tapi nak uga lagi. Sini uga. Nah, bisa. Apa? Betul. Ya tahu kocang. Ini kocang. Tuh. Di, nyara. Kau sembri tusut mo. Akan no.